Zamboanga City Health Office ang nabalaka sa posibleng outbreak sa dengue sa syudad. Tungod sa padayong pagsaka sa kaso, miabot na sa 866 ang kaso ni ini karong tuiga ug 11 na ang namatay karon sa dengue. Ani ang report. Gumikan sa halos adlaw-adlaw nga pag-ulan nga nasinati sa Zamboanga City, gikabalakan sa LGU nga mas mudaghan pa ang kaso sa dengue sa syudad. Sa tala sa Zamboanga City Health Office, gikan Enero hangtod Abril 2 karong tuiga, miabot na sa 866 ang kaso sa dengue ug 11 ang namatay. Sa maong datos, 488 ang bata nga nag-edad 0 to 9 years old, 282 nga nag-edad 10 to 19 years old ug 96 niini ang edad 20 pataas. Kasagaran sa mong kaso, natala sa Barangay Tetuan, San Roque, Santa Maria, Mercedes ug Barangay Putik. Pagpanglimpyo sa palibot ug sundon ang 4 o'clock habit matag hapon ang pahimangno sa Zamboanga City Health Office ngadto sa mga residente. Panawagan sa otoridad ang kooperasyon sa publiko tungod ana ang syudad sa impending outbreak sa dengue. But for now, we are on impending outbreaks because for the past 3 morbidity weeks, kamira kita alto gani LD aton cases, no, yan breach kita na di aton alert and even our epidemic thresholds. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.